Malim! Malim! Kadaay legra dyan ang masiga nga siya. Kanina mo ko na mo utari sila. Nang di sila kadaw ba? 산정함 나라네 따로름이네. Pare. Kanino ne nang bo? Nasagan wa itabro handak si bo. Nasado chok tana uine. Kanino na pinaro na entawi imo de mo na seli du bo. As kanino kang de khoi ta jo sina pangang ta ngangi. Taing na mo lo sele. Ngang mo na ten he. Ngai khone nang bo na sa ingon nagi paisa lo gidai nen. Nangi firo lai gani haidana. Laiya ta jo. Ado lao ne chaki cha thong no ba tawr sine. Ai si school jat toi mi thengjal le lao lo. Ngai khone. Ai school chalugi khamba nang phajana leiramo. Jenge se. Pare leiramo ko phajana ai school chalugi. Tacho. Iba. Kanino ay nangasita uli mo. Loire, iba. Tacho. Kisulay ko ang may ay karangan drugs lang na. Ay ginong sila may ipasag naman, Tacho. Taway laura mo ko. Ay siya karano. Ay siya pinat pa niya. Hey, miyapong naman, mamama pa, miyambang macit manaw, macil manong pabangat mga macin saksak say. Kasi nagitado po, apa pa siya wakang lumamasya na siya. So, nanaw na alita siya.